ang atong Ginoo naghimo og dagkong mga butang matud pa sa atong tubag sa Salmo nya paghimo niya dagkong mga butang unsay sumpay napuno kita sa kalipay. Lingi ay mong tupad pangutan-ay na malipayon karon. Nyagwa gani na malipay pasabot wa na kasinati nga ang Ginoo naghimog dagkong butang diha siyang kinabuhi. Kay malipay man ta basta makasinati ta nga naghimo tag dagkong butang. Nga nabitaw rong atong mga kandidato murag silag yung tanan nagsaad yod nga maghimog dagkong mga butang sa Pilipinas aron ta malipay. Nya, mutuo mo na. Mutuo man ang ilang ipanulti. Anong inyo man kong tutukan? Ako, wa ragyod ko magsaad ninyo dagkong butang. Ang ako noon, pamalit mog slat. Og mapuno mo sa kalipay. Nya ako gining pamatudan, nga wa ginipalit og slat dinhi nga nagmasulubon. Hasta gudtong nangamatay, malipayon nga namatay. Manugon pagkukunong uban, og naaga ni ko'y limos, ipalit yapog slat, ha? O ana. Onya, unsa may nahitabo sa sigig palit og slat? Napuno sa kalipay ang namalit, napuno sa kalipay ang nakabenepisyo. O tanawa karon, gawas nga nindot na ning atong gamay nga simbahan, ning dako pagyud ang atong nataran. Nindot na kayo atong parkingan, di ba? Awa mo nindot eh. Siyaro naman sad mo. Nya, og magsigig yapon mo palit og slat, makatukod na sa tagkumbinto diri sa Luyo. Ato ning i-groundbreaking karong inigpista nato karong Sabado. Nya, og magsige pag yun mo palit og slat, malipay na sad mo, makatukod na sa tanang atong gipangandoy sad nga social hall o kanang mga organisasyon, mga opisina sa organizations. Dias kilid sad, kanang napalit sad nato dihang yuta. Nya magsige pag yun mo palit og slots, basig munindot nagmaayog samot atong grounds, kay napat ta dihay mga plano. Maekstinan panigjutay ang atubangan sa atong simbahan. Sige pag yun mo palit og slot, basig mapalit na nato diyang atbang. Isayunan ka na. Di dagko kay ng mga butanga. Pero diin man agasugod sa atong pagpaminaw sa Ginoo. Ug unsa may kanunay yung isulti sa Ginoo nato aron masinati nato ang iyang dagkong mga butang. Kanira sang iyang gisultis babay, ingon siya, day, way nagpabilin aron mosilot nimo siya wa man sir kay batuo naman tato siya hangtod mamatay unsay gisulting Kristo kun mao kana dili sad ko mosilot nimo lakaw na ug ayaw na pagpakasala lakaw na ug ayaw na pagpakasala kining pagpapa sa atong sala buhat kinis Ginoo muna kanang imong bana kung nakasa, kanang imong asawa, kung nakasa, kanang imong anak, kung nakasala, nya kanang imong ginikanan, kung nakasala, kanang imong silingan, kung nakasala, kanang imong uyab, kung nakasala, kung kining inyong pare, nakasala, nya kinisang sakristan, way sala. Ayaw pagsigig ingon, hunungan ang imong sala. Hunungan na, ayaw. Unsa may imong isulti? Lakaw na o ayaw na pagpakasala. Pananglitan, imong bana, padoong na siyang kabit. Ignoran nimo, lakaw na o ayaw na pagpakasala. Unsa may batios bana, iniglakaw padoong at dos kabit. Magsito yun, stilan, oy, sala, magid ni. Mana. Mubalik to nimo. Human na sa dito. Mubalik. Mubalik to
Magilak-hilak pa to. Sa ilua jud ko day, natintal ko. Ana, isa isos. Kana kong sala, mao mo gunay makaguba sa atong kinabuhi. Ana, ako ra gyud kang pasayloon. Natanawa, di ba, mapuno ginas kalipay imong bana. Kaya nga naman, di naman ka masuko, mubalik siya ngadto. Pero mubalik siya dito, di na siya magpakasala. Iyan na tong ingnon iyang kabit, hunongon na taning salaa. Kay mauni ang makaguba sa akong pamilya, purti ra bang buotanas akong asawa. Mingon din imong asawa, mingon din iyang kabit nga, karon na lang noon, nga 20 na takatuig. Nga mingon din imong bana, wa may awahi, wa man say una para sa Ginoo. Ako na ning sugdan karon pagbasol, kay nakaila naman ko sa Ginoo. Ikaw, tanaw na ko nimo, mura na lang kag basura. Ang sala, mga igsoon, lami ragid na, basta di ta kakita Ginoo. Pero baka kita ganay ka Ginoo, mura na lang ginagbasura ang sala. Luod na kay natanawon. Adi mong to? Si San Pablo miangkon ana sa atong ikaduhang pagbasa, ningon siya sa wap ako kailan ni Kristo, purti na kong value atong bililhon kay niya ang mga butang ang iyang gikuptan, ang iyang espada, ang iyang gahom, ang iyang authority, motong gipanglutos niya ang mga Kristiyanos, gipamatay pa niyang uban, gipangpriso niya, purti gid niya atong daig siyang kaugalingon nga buutan kay siya. Tungod kay nituman siya sa sugo sa ilang labaw sa mga kaning mga Hudiyo ba. Pero pagkailan niya ni Kristo, matod pa niya ang tanan na himong murag basura, ang bililho na lang gid niya mao si Kristo. Kana inindot kayo? So ang ato ding himuon, maningkamo ta nga makakita ta ni Kristo, makailata niya diha sa atong kinabuhi. Lingian na imong tupad. Sige na. Lingi ba? Lingi mo ba? Lingi. Sige, lingi. Sige, karon pangutan-on ta mo. Nakakita mo ni Kristo anang imong tupad. Kay wa gani kakakita ni Kristo, wa ginay bili. Tanawa ha, kanang imong bana o ang imong makit-an diha si Satanas. Ang iyang pagsigig sugal, ang iyang pagsigig hubog-hubog, ang iyang pagpangabit, ang iyang pagka-irresponsable, mao ra ginay imong makita, mga naong manisyawa, mao na magsigig kag yaw-yaw, wa gina siya bili, mura ra na siya basura. Di ba? Anong inyo mo kong tutok-tutukan? Kanang imong anak, ang makita nimo niya ang iyang katapulan, ang iyang kadakog kaon, ang iyang kahugawan, ang iyang pagka-addict anang cellphone, ang iya ra yung pagsigig duwa anang computer, nya bogo ra ba? Hangton mo bati ang naong anak. Magsige na kag panaway, ikaron bati ako pianga ang ilong nimo. Mayingon sa nimong anak, may diin ko maliwat sa kuno. Dugay na kong gamahay ani kong ilong, liwat ko ng ilong nimo. Nya imo pag yung sawayon na magsinawayay na mo wa nay bili. Di ba? Mura na lang basura, agi-agian na lang na nimo. Kung mutagad ka singhag, kay wa ka kakitag Ginoo. Na karon kanus aman ta makakitag Ginoo. Kung kamao na tang mopasaylo. Og kamao sa tang mulimpyo sa atong kasing-kasing. Kana bang maputli atong kasing-kasing kay matud pan Kristo, unsaon man nimo pagkuha ang puling sa imong silingan kung naay troso sa imong mata. Garbo ba? Garbo. Kamaotang mutan-aw sad nga naa sad tay sala. Nya makakita kay kas imong sala, nya imo na nang hunongon, makakita na kas balyo anang imong giatubang. Natanawa ha? Diris ebanghelyo. Ilan ang batuon? Nya ingon sa may kasulti, balaod man ni nato nga batuon gini kay nasakpan man gining nanapaw. Kaysa una gong panahon mga igsoon, subo palandongon ang mga babae wa gyud authority. Mao na nga kon masakpan gani nga manapaw ang laki,
maura may bililhon, ang babae way bili. Mo na batuon ang babae hangtod mamatay, ang laki ibilin kay bililhon man siya aron makapanapaw na pod siya. Nya kadto na sang iyang napanapawan, batuon na sadto aron adto na sad siya lain. Aon saon man gyud nga mao man na ilang paghatag og bili sa una. Pero si Kristo unsa iyang gihimo? Pag-ingon, unsa man ni batuon o dili? Og moingos Kristo batua. Kay tumano na tong sugo ni Moises. Patay siya sa mga Romanhon. Ngano man, ang Roman government mo may nag-reign nila. Wa may Hudiyo nga makadesisyon og kamatayon. Ang Roman authority raman, mo bitaw si Kristo ang nagdesisyon nga patyon siya, si Pilato, ang Roman official, dili ang mga pare. Igo ran lang gikiha si Kristo dito. Karon og moingos Kristo patya na, patay siya sa Roman Empire. Og moingos siya ayaw patya, patay pod siya sa mga high priest og sa mga kadakuas mga Hudiyo. Wa gyud siya ikyas. Pero unsa may gitan-aw ni Kristo, ang value sa maong babay, ingon dayon siya, kinsa ninyo dihay wa gyud makasala ug wa gyud sala, mo'y muunag hapak niyag bato. Pasabot ingos Kristo, sige kuno, limpyuhi usa ng inyong kasing-kasing, tan-aw nato og di ba mo kakita aning bayhana sa iyang balyo. Hoy, naghinay-hinay panglakaw kaning angko naman silang sala. Tuod no, sa daan man sa diay ko, anang angkon sila. Ang unang nanglakaw ang mga tiguang. Kanang mga tiguang kamo. Hasta sad ako tiguang na rabaday ko. Kitang mga tiguang di ay. Kita mo'y unang dagko kay mga self-righteous kay ta. Kusog kay tanang moingon, kinsa may sundo ninyo, kami ra bagyoy gahimo ana, ay gimog supak-supak, mura bag kita nay balaod. Hasta gani sa atong pag-celebrate og mga pista, kaning pag-celebrate nato aning pagdebosyon sa santo, ang atong sundon unsay gibuhat sa mga katigulangan. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ayaw na hinumdumi ang mga nangagi. Ni anay bag-o na kong himuon karon, ug ang bag-o mao na ni ang tinuod, dili na magsigig hinumdom anang mga naandan. Kay kun ang naandan atong subayon, kanang imong naong di gid na moy naong di mong naandan atong 20 anyos pa ka, atong 20 una nimong 20 ka tuig, dili na moy naong nimo. Yang anong nisugot man kang maingon ana imong naong karon. Kung tinuod pa nga do na ginay bili ang naandan, nga makig-away kita kay di gyud usbon ang naandan, ang Ginoo di mosugot ana. Ang naandan nila batuon ang babae hangtod mamatay, pero gitan-aw ni Kristo, limpyuhi ang inyong kasing-kasing, tan-aw nato ang naandan pa ba ninyo mo'y matuman. Kuhaan ang inyong garbo, kuhaan ang inyong sala, kuhaan ang inyong pagkakunuhay, muramog authority, tan-aw nato di ba mo kakita sa bili ni ining bag-o. Ug ang bag-o unsa man basta binuhat sa Ginoo, makalipay gyud. Kay matod pa niya, bisan ang disyerto himuon akong suba, bisan ang kamingawan himuan akong daan, bisan gani dinhi nga way yuta ang simbahan, karon na anay yuta, bisag pobre kay ta dinhi atong simbahan, purti nang nindota. Unsa may ni bag-o ani? Ambot lang ninyo. Nya magsigi pa mo pabili na ng naandan, kadto na lang ginuntang atong parkingan diha. Kadto na lang ginuntay atong naong sa atong simbahan sa una, katong nangatangtang ang mga tiles, katong gabitay diha ang kisame. Kadtong nagsigigto ang atong mga kuan, kadtong wa ta dinhi transformer, sige lang kitag ka trip off kay kuwang tas kuryente. Kadto na lang itong padayonon, kay mao katoy naandan. Pero karon napuno tas kalipay, niabot pa ta nakaila na ta internationally. Mo nang duna natay pakpak. Duna natay gi-assign nga mga international o online pilgrims. Kinsa man ning atong online pilgrims karon, atong gi-recognize. Salamat sa Ginoo ani atong mga online pilgrims nga naa nagpuyo sa Brazil,
Argentina, Colombia, Peru, Venezuela, Chile, Ecuador, Bolivia, Paraguay, Uruguay. O sa national nato nga online pilgrims, ang nanagpuyo diha sa Aklan, Antique, Negros Occidental, Capiz, Guimaras, Iloilo. Yang ato sa mga online parishioners nga atong gihimong pilgrim karon ini atong nobina karong adlaw, mao ang dinis lokal, ang taga-Hinatilan, Oslo, Bulhoon, Alcoy ug Dalagit. Nganong gipanghisgutan man ni nato tungod kay sila nakakita og value sa ato dinig parokya, nagdungan silang pangmalit og mga slots hangtod karon mao ni nga nakaingon ta sa atong palibot na puno kita sa kalipay. Di ba? Nya magsige lang gyapon tag ingon kanang naandan. Giusab na nas Ginoo, mupadayon na ta. Move on. Matod pa ayaw na pahigot niya ng imong kagahapon, matod pa sa unang pagbasa. Kay naghimo na ang Ginoo og dagkong butang. Kay magpahigot tas kagahapon di kita mo sakay barko, maglangoy ra kita sa dagat. Kay mo man toy naandan sa una. Og magpahigot tas kagahapon ayaw na gyud sakay eroplano. Kay bag-o man na. Ayaw sakay anang Fortuner kanang Innova. Kadto ra gyud multicab. Kay mo man akong naandan for 6 years. Uy, kanindot sakyan sa Innova, mo sakay ko mapuno ko sa kalipay. Ang bag-o nga ihatag sa Ginoo mapuno tas kalipay, pero magpahigot tas atong karaan sa atong naandan, mabungkag ang atong kalipay, mas stress pagyud ka. Kay huna-huna atong imong buhok ni adtong katubang mga 30 years ago. Nya karon 60 na ka, 80 na ka. Tanawa tong imong buhok sa una. Nya kadto gyud mo i-value. Ayaw pagdawat aning bag-o. Tanawa di ba ma-stress ka, magpunay lang kag patina sa imong buhok, sigintina, nya inig kaputi na sag sugod sa punuan. Hala ni puting na sa dalo. Sige na sa kag-ana, ma-stress ka oy. Pero dawata ang bago, di ba mapuno ka sa kalipay, moingon din ka, hala puti na, patyono na. Nya mingon din Ginoo, don't worry, nag-andam na ko nimo og langit, nga wa na gid didtoy putig buhok, pulos na batanon, didto wa nay kamatayon, wa nay kasakit, pulos na lang kalipay, kay nagsige man kag sunod sa akong pagtulunan. Mura naman kag si San Pablo nga naingon, nabuhi ko tungod ni Kristo. Wa na ko'y laing gipaningkamutan, maura gyud ang pagkuyog ni Kristo. Langit dayon ka, malipay din ka, hala Lord, mahintag mamatay nako. Makakita na kag values kamatayon, kay ang kamatayon mao man ay musulti nato nga nahuman na ang imo dinhing journey ug mopadayon nakangadto sa tinuod nga puloy-anan, dili dinhi biyaan taning tanan, basura ra gining tanan ikumparar sa langit nga maoy atong padulngan. Nindog tayo.